Alang sa news headlines, Young Farmers Challenge awardees gipasidunggan. 2026 Job Fair malampusong gipahigayon. Overseas employment opportunities gitanyag sa katawhan. Serbisyo sa Kapitolyo andam alang sa tanang nanginahanglan. Maayong pagbangon Misamis Oriental sulod sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan nga gilangkuban sa 424 ka mga barangay. Sa mosunod pipila ka gutlo sa orasan, atong sayron ang nagkadaiyang kasikas sa probinsya. Ako ang inyong makauban sa kahanginan, Joan Tabique o kini ang Miss or News. Di mailhan sa talento ug dunay kapasidad nga mga kabatan-unan diha sa matang sa agrikultura, mao ang highlight sa gipahigayong Young Farmers Challenge Season 5 awarding sulod sa tibuok Northern Mindanao. Dunay siyam ka misamisnon ang lakip gipasidungan. Ani ang report ni Jane Salimbao. Gipasidunggan sa Department of Agriculture ang siyam ka mga kabatan-unang mag-uumagikan sa Misamis Oriental ato sa gipahigayong Young Farmers Challenge Season 5 awarding ceremony. Ang Young Farmers Challenge usa ka programa sa Department of Agriculture nga nagtinguha nga maghatag og financial grant ug suporta sa mga kabatan-unang nag-edad 18 hangtod 30 anyos aron madasig sila sa pagpalambo sa innovative ug sustainableng agri-fishery enterprises. Ato sa kalihukan, gihatagan og startup grant nga nagkantidad og 80,000 hangtod sa 300,000 pesos ang matag awardees. Matud ni DA Region 10 Regional Executive Director Mr. Apollo Pacamalan, bisan pa sa nagkataas nga presyo sa imported inputs nga misaka og hapit 60% kini gihimong higayon aron mapalig-on ang lokal nga produksyon. Ubos sa startup provincial category sa Misamis Oriental, gipasidunggan ang mosunod nga mga awardees: Stephen Luis Sumido sa iyang Sumido Farm sa Claveria, Ray James Lipunhay sa iyang Dragon's Choice Route 955 sa Claveria, Harold Echanova sa iyang Agricycle Biopellet sa Claveria, Mark Louis Camas ug Crystal Jane Intia sa ilang Sunny Coil sa Lagunglong, Morivin Tanghal sa iyang Tilapia Countryside sa Magsaysay, Shireen Rose Bongat sa iyang Aqua Harvest Tilapia Production sa Subbungkugon, Jericho Villamor ug Richly Glenn Bagongos sa ilang Amigos Bakbak Kokak Farming sa Alubihit, Kurt Russell Valiente sa iyang Kalabasa Crunch sa Ingoog City ug Almera Tion sa iyang Hingoog Banana Crisp sa Ingoog City. Mapasalamato ng mga YFC awardees sa Department of Agriculture ug kang Governor Juliet Uy sa padayong pagsuporta niini kanila nga mga young farmers sa probinsya. This award is grateful ko nga nadawat ko ni, especially kay dahil may mga gani student o young mga youth nga kapangitag gid sila o kumagi nga maka-produce o makahimog naka-start og business, which is this opportunity is gabi ko siya kakakuha sa akong opportunity para ma-start akong concept ka business, then makasugod, then ma-commercialize na ako in the future, which is kung natay kaning perseverance to chase your dream dahil may chance nga ma-achieve din mo na through seeking help sa government, sa mga government sectors, and like especially kung sa agriculture sector. I am so thankful nga na-introduce niya sa ako since sa una wala jud ko kabalo nga naa din siya, and then na-introduce niya sa ako. Thankful kay Foy isapod ko nga na-awardan, and sa tanan nga family nga nag-support, and sa LGU and sa akong mentor, like super kayo ko ka-thankful nga nakadaog ko and nahimo ko nga one of the awardees sa 2025 YFC. Samtang ipasidunggan usab ang mga Startup Provincial Awardees, Upscale Regional Awardees ug Outstanding Partner LGUs. Misal mo tusab sa maong kalihukan ang Provincial Agriculture Office nga girepresentahan ni Mr. Andre Ardo isip suporta sa padayon nga pagpalambo sa sektor sa agrikultura sa lalawigan. Ang kalampusan sa mga awardees usa ka pamatuod nga ang agrikultura adunay lig-on nga kaugmaon pinaagi sa kabatan-unan. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Jane Salimbao, Miss or News. Daghang salamat, Jane. Oportunidad sa pangempleyo ang gidagsa sa katawhang naninguha og trabaho atol sa job fair ning tuiga
hatud sa kagamhanang probinsyal uban ang FEBIDEC. Gatosan ka job vacancies ang gitanyag sa 12 ka pribadong kumpanya sa probinsya. Alang sa dugang detalye, ania si Nephilim Diaz. Nagkahiusa ang kagamhanang probinsyal ug PIVDEC alang sa 2026 job fair nga gipahigayon sa buhatan sa PIVDEC sa Taguluan, Misamis Oriental. Gatusan ka mga individual ang natagaan og oportunidad nga maka-apply og trabaho sa maong kalihukan sa Philippine Veterans Investment Development Corporation Industrial Authority kon PIVDEC niadtong Marso 23 ning tuiga. 12 ka pribadong kumpanya ang nagtanyag sa ilang mga bakanting trabaho nga gilangkuban sa administrative, construction, electrical, customer service, driving, food handling, computer and network maintenance, marketing ug machine operation. Mato ni PIVDEC Administrator Attorney Joseph Donato Bernedo, ang job fair ang pinakaimportanteng kalihukan sa ilang buhatan kada tuig tungod kay makahatag kini og oportunidad sa katawhan nga makakita og trabaho. Ang PIVDEC gibuhat gyud ni gi-establish ni diri sa Misamis Oriental to uplift the livelihood, to uplift the communities in Misamis Oriental. Ang mga kumpanya nga nagtanyag sa mga hiring position mao ang mosunod: FDC Misamis Power Corporation, San Miguel Brewer Incorporated, Nutrimax Fresh Bake Incorporated, Century Pacific Food Incorporated, Pan Logistics, Mindanao Container Terminal Services, Jacoby Carbons Incorporated, Haycarb Philippines Corporation, Boom Marine Corporation, Jobca Corporation, MSL Shipping ug Pacific Roadlink Logistics Incorporated. Importante kay ning program, sir, para sa mga tao nga nangyanlan og trabaho karon nga napagay kanang crisis nga kahit abo o kini sa mga tao pod nga kanang naninguha para makatabang sa ilahang pamilya. Gikinahanglan gid nato ang trabaho para sa atong mga basic needs, sila binakatong nay pamilyang ginasuportahan. Kauban sa PIVDEC ang kagamhanang probinsyal, Technical Education and Skills Development Authority Contesta ug ang Cagayan de Oro City Government sa pagpahigayon sa job fair. Mapasalamaton si Attorney Bernedo sa suportang gihatag ni Governor Juliet Uy sa kalihukan aron makahatag og oportunidad sa katawhan. Gipasalig ni Attorney Bernedo ang kanunay nga suporta sa PIVDEC sa mga kalambuan sa lalawigan. Subay kini sa pagpatuman ni Governor Uy sa bangon strategic agenda nga nagtinguhang mapahapsay ang ilang panginabuhian alang sa kaayuhan sa lalawigan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Nephilim Diaz, Mr. News. Daghang salamat, Nef. Sa atong pagbalik, susihon usab nato ang mga kalampusan lakip mga serbisyong hatod sa katawhan gikan mismo sa usa ka departamento ning atong Kapitolyo. Maminaw una kita ni ining Governor Juliet Uy Weekly Accomplishment Report gikan sa Abril 5 hangtod 10 ning tuiga. Sa matag adlaw nga pag-alagad, padayon nga gipamatud-an nga ang tinuod nga leader dili mapugngan sa bisan unsang hagit. Sugod ni adtong adlong Martes, Miyerkules ug adlong Biyernes, gipadayon ang Benting Bigas meron na program rollout activity sa Claveria, Magsaysay ug Upol aron masiguro nga adunay barato nga bugas ang matag pamilya. Sa adlong Miyerkules, gipahigayon ang salary distribution sa Balingasag alang sa mga health workers sa provincial hospitals kinsa padayong nag-atiman sa pangluwas sa katawhan. Sa susamang adlaw, gipahigayon ang cash relief assistance sa El Salvador City sa pakigtimbayayong sa Department of Social Welfare and Development. Kini magsilbing fuel subsidy aron matabangan ang mga driver nga sakop sa Tricycle Operators and Drivers Association Contoda nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa gasolina. Dugang pa, ang Provincial Agriculture Office nagpahigayon og site inspection sa 1.5 hectare mulberry farm ug naghatag og mga nursery inputs lakip ang 5,000 ka polybags ug 200 ka fruit-bearing cuttings alang sa mas lig-on og sustainable nga sericulture sa probinsya. Sa samang adlaw, nagpahigayon og interface meeting ang DILG Region 10 sa buhatan ni Governor Juliet Uy. Ato sa panagtigom, gihisgutan ang kahimtang sa lokal nga panggamhanan, mga hagit ug mga priority projects alang sa kaayuhan sa matag lungsod, syudad ug barangay. Samtang may kortesiya usab sa gobernadora ang mga regional radio broadcasting champions nga mo representar sa Misamis Oriental sa National School Press Conference sa Ormoc, Leyte. Pinaagi sa financial assistance
assistance, gipakita nga ang ilang talento ug pangandoy importante alang sa gobyerno. Sa adlong Biyernes, ubay-ubay nga mga personalidad ug mga grupo ang mikortesiya sa buhatan sa gobernadora, timaan sa walay undang nga pakikhiusa sa gobernadora sa mga individual nga makahatag og kaayuhan sa probinsya. Bisan pa sa mga pagsulay o kalisdanan, usa ka butang ang sigurado, dili mohunong ang pagpaningkamot. Ang liderato magpadayon sa paglihok, sa pagpaminaw ug sa pagserbisyo. Kay ang tinuod nga pag-alagad walay undang. Padayon ang trabaho, padayon ang panaghiusa alang sa katawhan sa Misamis Oriental. Public Employment Service Office, Misamis Oriental, hugot ang suporta sa mga individual nga nagtinguhang mulangyaw sa laing nasud aron makatrabaho. Gani baguhay lang dunay batch nga migraduar sa Japanese Language Proficiency A1 level training. Kini atong sayron pinaagi ni Regian Maygay. Mapasalamato ng pinakaunang batch of graduates sa Japanese Language Proficiency A1 level training sa kinatibukang kasinatian human sa ilang 38 kaadlaw nga Japanese Language Training Course. Gilangkuban sa 16 ka caregiver in situ graduates ang hatagan sa maong oportunidad ug karon andam nang upadayon ngadto sa ilang sunod nga hugna sa pagkat-on kung gikinahanglang rekisitos bahin sa language proficiency levels. Kini alang sa pangandoy nga makatrabaho sa nasod sa Japan. Mapasigarbuhon usab nga pulos nag-congratulate ang mga kadagpuan sa Technical Education and Skills Development Authority Contesta NLSC uban ang dinapit nga mga bisita. Mipaabot og mensahe si Governor Julia T. Uy pinaagi ni Miss or Public Employment Services Office Conpeso Manager Jerome G. Mundo uban ang kalipay nga dunay pioneering batch ang nasangpit nga programa. Sulti niini nga nagsugod lamang sa usa ka panan-awon ug karon natuman na gayud ang oportunidad sa overseas employment o gitinguhang mas daghan pa ang mahimong benepisyaryo sa umaabot ni ining libreng pagbansay, pagbaton og language proficiency. To our graduates, let me be clear. You are fortunate and more than that, you are prepared. Prepared because you did not simply receive training, you earned it. Prepared because you chose discipline over comfort. Prepared because you believe in a future beyond limitations. Laraw sa kagamhanang probinsyal uban ang TESDA ug partner agencies nga mapaabot ang susamang pribilehiyo sa tibuok komunidad. Ug mismo ang LGUs na ang mangunay sa pag-implementa niini nga programa sa umaabot panahon. Nagpaambit usab si Fatima G. Namukat nga usa sa mga milampos sayang kinasingkasing nga pagpasalamat nga pinaagi niini ang iyang pangandoy nga maka-abroad ug ang matabangan ng iyang pamilya matuman na gayud sa hingpit. Dako ang pagtuo sa kagamhanang probinsyal sa dalang potensyal sa Technical Vocational Education and Training (TVET) system sa maayong epekto niini sa matag ekonomiya, individual ug pamilya ngadto sa walay puas nga oportunidad dili lang locally apan globally. Update gikan sa Peso Miss Or. Ako si Regian Amor Maygay, Miss Or News. Daghang salamat, Reg. Sa laing bahin duyog sa pagsaulog sa National Arts Month, labihan usab nga nagmabulukon ang daghanang patigayon nga gihimo sa Kapitolyo agig pag-ila sa kultura nga gipasigarbo sa probinsya. Ani ang tibok istorya kalabot niini. Miss Or Balita. Gisaulog sa Kapitolyo Provincial ang National Arts Month nga adunay temang aning sining, katotohanan at giting. Sa maong kalihukan gipadayag sa inahan sa probinsya Governor Juliet Uy ang kaminungdanon sa arte isip pamaagi sa pagpalambo sa talento sa kabatanunan ug sa paghatag og plataporma alang sa lokal nga mga artist. This February, the provincial government of Misamis Oriental proudly joins the entire nation in celebrating Philippine National Arts Month, a time to honor Filipino artistic excellence and to reaffirm the soul of our people as expressed through art, culture, and creativity. Declared through Proclamation number 683, National Arts Month reminds us that the arts are not mere expressions of beauty. They are powerful storytellers of who we are as a people.
Lakip sa mga kalihukan ang film viewing nga naghatag kahibalo og inspirasyon sa mga kabataan, cultural and folk dance competition nga nagpakita sa mga nagkalain-laing tradisyon ug sayaw sa nasod ug art exhibit nga naglatid sa kahayag sa lokal nga artista. Usa-usab sa highlight sa selebrasyon mao ang pagbukas sa Unity Kiddie Corner, kini usa ka pasilidad alang sa mga kabataan, diin sila makakat-on pinaagi sa dula ug mga creative activities. Dako ang pasalamat ni Board of Trustees sa Nayong Filipino Foundation, Dr. Hobart Xavier kang Governor Juliet Uy sa gihatag nga dakong pagtagad og suporta alang sa maong kalihukan. Governor Juliet, daghang tagbuhaton para sa atong community, sa atong province. So, we're here to help you and we're very thankful for your efforts and at the same time for your support because I believe you are an avid fan for the arts or of the arts and nakita na ko na sa Villanueva. So, practically, ubanta, no? Let's collaborate and at the same time be able to be one in the strides for culture and arts promotion and protection and of course making our community become culturally aware, culturally sensitive and culturally cultured. Gipangunahan sa administrasyon sa probinsya ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy ang maong selebrasyon nga nagpakita sa padayon nga suporta sa lokal nga kagamhanan sa pagpalambo sa arts and culture sa tibuok lalawigan. Mitambong usab sa kalihukan ang mga lokal nga opisyal, magtutudlo, artist o ginikanan nga nagpakita sa ilang suporta ug pasalamat sa inisyatiba sa maong administrasyon. Padayon ta sa pagpanalipod sa atong kultura. The province of Misamis Oriental stands with you to all of us. Ang National Arts Month dili lamang selebrasyon sa talento, kundi usa-usab kapaagi sa pagpalig-on sa kultura sa matag Misamisnon. Alang sa tinuray nga kabag-uhan, ako si Alan Melahinaw, Bangon Miss Or. Nunod sa mandato ni Governor Uy nga panalipdan ang kinaiyahan, giaksyonan usab ang isyu batok sa illegal mining. Atong sutaon ang kompletong detalye. Bangon, Miss Or Balita! Padayong gitutukan sa kagamhanang probinsyal ang mga programa batok illegal mining ug tanang aktibidades nga dili uyon sa balaod. Tuyog niini ang pagpatuman sa tanang lakang lakip ang angayang paghatag ug pag-asister sa insaktong proseso aron matagaan og leksyon tanang angay manubag o masilutan. Gikan sa baguhay lang update sa nadakpan nga illegal miners sa barangay Tingalan sa lungsod sa Upol, labing gipasalamatan ang daling pag-aksyon sa Philippine National Police. Sulti ni MOPJ OIC and Task Force Kalikasan at Kalinaw, Field Commander, Retired Police Major Rogelio Labor Jr. nga tungod sa lateral coordination meetings, nalugwayan usab ang maong koordinasyon. So last January 15, nag-deputize ang MGB sa Police Regional Office 10. So mga police halos sa police station na gi-deputize. So munang sa previous meetings na mo, kung kinsa ang makamonitor na asa ang illegal mining, pwede na siya ma-strike sa time na magbutang na lang yung tao outpost nato sa provincial level na task force dito sa Kauyunan. Kaya considering na ato po part manggapon sa ato ng portion sa Ipunan River para dili na may tabo na mga operasyon inana. So magbutang ta dito o personnel nato sa task force para ang ilang trabaho mag-monitor na gid ng along the river to Tingalan to pahingunas pagukpok side. So munang mugawa sa Ipunan River. So contributory ang wala na Miss Or. Dugang pa ni Warden Labor nga dili na buot malangan ang giplanong pagbutang og personahe kon outpost sa mga lugar nga gipunting nga dunay gakahitabong illegal activities. Gilaraw nga sa dili pa mahuman ng Pebrero ning tuiga, mas tablisar kini og parayong mapahugdan usab ang koordinasyon tali sa naglambigit nga mga ahensya. Bisan pa sa nakitang mga hagit asama sa lisod nga signal kon internet connection aron daling mapasang impormasyon. Lisod nga terrain ug ang gamay ray namuyo sa maong hilit nga mga dapit. Kanunay nakaandam ang grupo alang sa pagpatunay sa kahusay ug kalinaw. Sugad nilingkod si Governor Juliet Uy, daghang kayo ang atong accomplishment sa illegal mining, particularly sa illegal mining.
kita man na sa record dito sa MGB na daghang tawag dakop. So even ang PNP karon nakita na ko na murag na inganyo po sila og papandakop kay mo may campaign ni Gov. Juliet Oy na ikwan gyud track down gyud ng mga illegal mining activity diya sa Upol. So di ba kita ninyo even ang national unit isulod na para mo tabang gini kay nakita man nila na nanak-agresibo po si gobernador, no? Tunahang army, pasalamat ka ta na army po. So mga sako lang nakita, nakumbinsi sila na muasis lugar sa ato kay agresibo man si Gov aning against sa illegal mining. Pero dili siya ingon na against walaon gyud sa even ang MGB kay ingon na di man pwede dili pud nato kanon kay as part sa economic naga po i-authorize na taga-permit kung makapasar sa requirements o mga protocol. Sa laing bahin na padayon usab gihingusga ng mga programa kalabot sa kinaiyahan. Nunot sa report ni Miss or Provincial Local Environment and Natural Resources Office Head Jiran John Flores, tinguhang mapatasan pa ang income gikan sa pagquarry ug mining kung asa ang kasamtang income niini anaa sa 7 milyones pesos ning bulan sa Enero 2026. In terms sa income sa quarry, sa non-gravel, dako kay nagtabang no sa panudalan sa atong provincial capital kay moabot ta og range 70 to 90 million ang income yearly. O actually gihagit gid among buhatan no ni Governor Juliet Oy nga mo increase gyud 150 among income karon nga tuig. Samtang pahimangno ni Plenro Head Flores sa katawhan nga magtinabanga aron maprotektahan ug mapreserba ang kinaiyahan. Lakip niini ang pag-awhag sa kadtong buot magmina kung mag-apply aron moagi sa insaktong proseso ug dangup lang sa ilang buhatan aron magiyahan sa tanang rekisitos. Sa tanan mga katawhan diri sa atong probinsya no sa Misamis Oriental hangyo lang gyud mi nga kung kamo nagplano mo nga mag-quarry, mag-mining, among buhatan abri gyud para matapang mo assist kaninyo. Kay sa ako pang giingon ang pagmina, ang pagkwari na epekto sa atong kinaiyahan, makadaot na sa atong health, sa maka-post po nag-threat, no? So kana gyud no mag-follow ra gyud ta sa atong balaod no para tapos kung mahimo naglegal dili kamo mo'y makabenepisyo kung dili apil pud ang katawan sa Miss Or kay makabayad man mong saktong buwis. No, then ma-regulate po nato unsay sakto nga pag-process sa inyong mga minerals sa pag-quarry para ma-plaster, mahapsay gyud ang inyong negosyo. Pulos usab ang duha ka ulo sa nasangpit nga mga buhatan na mihatag sa ilang mensahe pagpaluyo sa tanang tinguha ni Governor Juliet T. Uy. Yes, ang akong pasalamat kang Governor Juliet Oy. Ma'am, thank you very much na pag-create nimo aning task force as in support o i-address ang problema sa illegal mining sa Upol. Dako kay tabang ning atuang grupo. Among buhatan no sa Plenro naga-support yun, naga-commit sa among 100% na support kang Governor Juliet Oy no sa iyang mga hagit sa amoa sa iyang mga challenges na kusgan pa gyud ang among pag-enforce ang pagtarong sa kinaiyahan. Kahinong dumaang ubos sa kasamtang administrasyon, ubay-ubay na kahigayon ang nahitabong pagdakop sa mga iligal nga gamina partikular sa Upol. Ug bisan sa gisaguba nga mga hagit, padayong gilantaw ang labing makaayo sa tanan, nga maplastar ug iagi sa insaktong proseso pinaagi sa mga balaudnon ug moresulta sa kinatibuk ang kalambuan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Regina Mora Tonil Maygay, Bangon, Miss Or. Nagsilbing prioridad sa kasamtangang administrasyon ang agrikultura, hinungdan nga walay puas usab ang programang pagpalugway sa mga benepisyong mahatag sa mga mag-uuma. Aniya ang impormasyon. Bangon, Miss Or Balita. Gikalipay sa duha ka asosasyon sa mag-uuma sa Claveria, Misamis Oriental, human pormal nga gitunol kanila ang farm tractors ug agricultural inputs
adlang Huwebes, Oktubre 16, 2025 sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex kon MUPADC. Atol sa gipahigayon nga MOA signing and turnover of farm tractors and agricultural inputs. Sa kalihukan, personal gayud nga gi-turn over sa inahan sa probinsya sa Misamis Oriental Governor Juliet Uy, kauban si Regional Executive Director sa Department of Agriculture Field Office 10 nga si Director Jose Apollo Y. Pakamalan. Kini nga mga programa gipanguluhan sa Department of Agriculture Region 10 og sa pakigtimbayayong sa provincial government ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Kini nga kalihukan karon no alang kini sa atong mga mag-uuma labi na sa mais, mga high value crop diri sa Misamis Oriental. Diyon atong giapud-apud ang mga serbisyo publiko gikan sa Department of Agriculture inagi sa hugot nga pagtabayayong sa provincial government sa pinanguluhan ni Governor Juliet Uy. Ug sa mga mag-uuma din sila nakadawat og mga binhi sa mais, mga planting materials, abono, ug labi na kini duha ka traktura. Kining duha ka traktura gibalit kini sa Department of Agriculture pinagi sa pagtambayayong sa provincial government aron mahatag kini sa mga mag-uuma nga dugay nang nangandoy nga mamikanize ang ilang pagdaro sa ilang kaumahan. Kini gitan-aw nga makaserbisyo sa kapinukulang sa gatos nga 200 ka hektarya matag traktura aron unya nga makunhuran ang gastuhon sa mga mag-uuma sa ngadto sa mga 10 ngadto 15%. So kini nga kay gayunan makapapaspas ang mga mag-uuma aron makadali ang pagtanom, madali ang paglipyo sa ilang mga kaumahan o magamit sa kini pagpanghakot sa ilang mga produkto sa lugar nga lisod masudlan. Ang mga asosasyon nga gitunulan mao ang Ninandang Malagana Farmers Association nga gipanguluhan ni Mr. Virgilio Linudhay ug ang Gumaod Coconut Farmers Association nga gipanguluhan ni Mr. Nicasio Upon diin ila gayong gikalipay ang maong pagtunol tungod kay dugay na kini nilang gihandom para magamit sa ilang pag-uma. Dili tiyaw akong bati nga kalipay. Dugay na nga panahon gyud nga nangandoy mi ani tungod kay nakita namo dako kay ginigpulo sa among dapit tungod kay lapad kay patag sa among area pero nagpabilin nga mga medyo alanganin ang panginabuhi sa mga tao karon kay niya na ning traktor dako kay mong kalipay kay ang katong mga nangabakante nga area hangtod karon madaro na ginamo mapusla na sa tagiyang iyang mga area mo makakuha na doon na eksaktong produkto. So muna ang kasulbaran sa among panginhanglan nga mo dako ang among income sa among kayutaan tungod aning mong traktor. Dako gyud kay tabang sa among pamilya labaw sa among mga miyembro sa among asosasyon usa gyud ang nakahatag namo dako kay nga tabang labaw sa tanan pod dili lang sa among sa pamilya kundi sa uban pong asosasyon sa ubang nanginhanglan ubos man gyapon ni dili man tagaan gyapon namo og higayon nga kanang dili miyembro tagaan gyapon namo og kining barato gyapon nga pagsingil dili lang para sa among level nga ang pangayo po dili na mo isama sa lain nga traktor nga pangayo ubos ang among pangayo sa dili among miyembro. Daghang kay salamat Gob sa imong paghatag sa 1 unit nga traktor. Dako kay mong kalipay sa among asosasyon nga usa sad ka nagsuporta ini. Gob dili matukip among kalipay nga ikaw gyud ang mo'y nagsuporta ug naghatag nini sa among asosasyon. Ang farm tractors nagkantidad sa 2.9 milyones ang isa. Nagpasalamat si Director Apollo kay Governor Juliet Uy tungod sa iyang hugot nga suporta sa mag-uuma dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ako pasalamat kay Governor Juliet Uy no sa makusganon niyang liderato sa probinsya sa Misamis Oriental ug sa iyang paghimo sa agrikultura nga usa ka prioridad kami usab sa national government sa Department of Agriculture ug tanon nga mo-support sa bisan unsa nga panginahanglanon alang sa kalambuan sa mag-uuma dili lamang sa Misamis Oriental kundi diri sa Rio 10. Sa pagtapos sa kalihukan, gipasiugdan ni Governor Juliet Uy nga ang agrikultura magpabilin nga usa sa mga prioridad sa iyang administrasyon. Iyang gipanghinaot nga pinaagi sa padayon nga kolaborasyon tali sa lokal ug nasyonal nga gobyerno mas daghang mag-uuma ang makabenepisyo sa mga programa ug inisyatibo nga nagpalig-on sa pagkaon ug ekonomiya sa lalawigan. Para sa tinuuray nga kabag-uhan, kini si King John Pacaldo
Bangon ni Store. Informative o comprehensive segment usab ang hatod kanato nila Kendra ug Cyrus kung asa mga nagkadaiyang serbisyo hatod sa Kapitolyo ang ilang buot ipahibalo sa kinabagan. Kini atong sayron sa Uy, Kabalo Ba Mo episode. Uy, kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, Mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy, kabalo ba mo? Uy, kabalo ba mo? Daganday kayong paagi nga pwede makuha ang mga tabang nga gikan sa provincial government sa Misamis Oriental. gikan sa medical assistance, edukasyon, panginabuhian, hangtod sa legal ug social services na adiri ang Kapitolyo para mutabang ubos sa administrasyon ni Governor Juliet Uy. Apan, unsaon nato kini pag-avail? Unsa may mga proseso o kinsa ang angay dulon. Ayaw kabalaka, kay karong adlaw amo kang ituyok dinhi sa atong provincial capital aron ipakita mismo kung unsaon pagkuha sa mga serbisyo na para gyud sa katawhan. Ang unang buhaton, simple ra kaayo. Pag-abot nimo sa sulod sa atong provincial capital, diretso sa front desk nga nahimutang sa tunga-tunga sa labi. Hi! Welcome to Misamis Oriental! Dili ka mangayo og service slip. Mao ni ang pinakauna o pinakaimportanteng dokumento nga gamiton aron maibaw-an kung unsang klase nga assistance imong gikinahanglan. Ayaw ka balaka, kay andam mga atong mga buutan nga front desk staff sa pagtabang nimo sa pag-fill out ni ini nga form. Kung mani mo makuha o mapuno ang imong service slip, andam na ka sa sunod nimo nga lakang. Ikaduha, kinahanglan mahibalan nimo ang corresponding requirements base sa assistance nga imong gusto i-avail. Depende sa klase sa tabang, sama sa medical, educational, burial o livelihood assistance. Lain-lain po ang mga dokumentong imong ipasa. Pwede nimong pakutanon ang front desk officer o tanahon ang listahan nga nasa information board para sigurado na kompleto imong requirements. Mas kompleto imong papeles, mas paspas ang pagproseso. Mao kini ang mga listahan sa mga dokumento nga gikinahanglan sa matag assistance. Sa medical assistance, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa medical abstract o medical certificate pinakabag-o sulod sa 3 ka bulan nga adunay license number sa doktor. Duha ka kopya, usa ka original ug isa ka photocopy sa hospital bill o statement of account o medical prescription o reseta sa tambal nga gipirmahan sa doktor nga nag-atiman uban sa license number. Duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay captain o punong barangay. Or pwede po DSWD, case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa assisted devices assistance sama sa wheelchair, hearing aid, eyeglasses o guban pa mao kini ang inyong kailangan dalon. Duha ka kopya sa inyong valid ID, duha ka kopya sa isa ka original, isa ka photocopy sa inyong medical abstract, duha ka kopya sa pinakabag-ong whole body picture, ug duha ka kopya isa ka original, isa ka photocopy ug certificate of indigency nga gi-issue sa inyong barangay. Para sa embalming assistance o tabang sa imbalsa mo, duha ka kopya, isa original, isa ka photocopy sa death certificate, duha ka kopya sa burial contract nga photocopy, duha ka kopya sa valid ID nga photocopy, duha ka kopya, isa ka original ug isa ka photocopy sa certificate of indigency nga gi-issue sa barangay, o case study report o assessment report gipirmahan sa social worker or DSWD. Para sa calamity assistance o tabang sa kalamidad, magdala lang kamo og duha ka kopya sa inyong valid ID. Para sa mga nasunugan, magdala mo og duha ka kopya, isa original, isa photocopy, certificate gikan sa Bureau of Fire Incident. Magdala pud kamo og duha ka certificate of indigency gikan sa inyong barangay, isa ka original, isa ka photocopy.
hulagway or picture atol sa insidente. Og duwa ka kopya, isa ka original, isa ka photocopy sa barangay certificate. Og magdala pug kamo og case study report o assessment report nga gipirmahan sa social worker or sa DSWD. Para sa financial assistance o transportation assistance, magdala na magduwa ka kopya sa valid ID o letter nga address kang Governor Juliet Uy. Sunod, ang front desk staff na dayon ang maghatag og instruction kung asa na opisina kamo adto. Kung kumpleto na imo requirements, ilang i-verify o dayon ilang kang i-refer sa hustong opisina depende sa klase sa imong assistance. Importante yun nga maminaw og sabton ang mga instruction nga ihatag sa staff sa opisina nga imong gadtuan. Ang matag assistance adunay kaugalingong proseso o ang atong mga staff mutudlo kung unsay sunod buhaton sama sa assessment, verification o follow-up schedule. Pahinumdum lang, basta kwarta sa gobyerno, dili gid diretsong ihatag sa samang adlaw. Ang pondo sa gobyerno moagi sa hustong proseso aron masiguro nga ang tabang mahatag sa hustong tao sa hustong paagi. Ayaw pagdahog ng cash dayon ang imong madawatan. Ang pasensya o pagsabot kabahin sa proseso mao imong kaabang. Sa Misamis Oriental, ang serbisyo sa katawan limpyo, tinud-anay ug para sa tanan. Daghang salamat sa pagpaminaw mga kamisor. Ang probinsya sa Misamis Oriental andam kanunay sa pagserbisyo sa katauhan. Ubos sa maayong liderato ni Governor Juliet Uy. Magkita-kita na sa taas sa sunod ng segment. Kailahin na po ang atong topiko nga atong tukion. Kini si Zay, kini si Kendra o kini ang Uy! Kabalo ba mo? Uy! Kabalo ba mo? Kini ang bagong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy. Bagong impormasyon, mga fan facts, mga kalampusan, mga garbo sa matag lungsod. Garbo sa Misamis Oriental. Og tanan kini inyong masayran sa Uy! Kabalo ba mo? Weather update, karon atong i-check ang lakat sa panahon alang sa nahabiling adlaw ning simanaha. Ang atong lakat sa panahon dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental gikan karong adlaw hangtod sa Sabado, dunay mapanganuron ngadto sa madag-umong kalangitan. Samtang posibleng dala niini ang patak-patak nga ulan o pagdalugdog. Ang temperatura estimated nga naa sa pinakaubos 23 degrees Celsius ug pinakataas 31 degrees Celsius. Pabiling masayod ang katawhan sa atong weather update. Duyog ni ini ang pagpadumdum nga ang tanan magdala kanunay og panagang sa init ug ulan aron makalikay sa mga sakit-sakit. Sa dili pa matapos, sayron usab nato ang mga nagkadaiyang mensaheng pasalamat gikan sa mga kadagkuan nga nahimong katimbayayong aron magmalampuson ang tanang tinguha sa PGMO ug maabot sa katawhan ang angayan nga mga programa. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, nga naghatag tinuuray nga serbisyo o pulido nga proyekto para makabangon ang Misamis Oriental. Ang atong training sa TESDA, ang atong tuyo tumong tinguha, tagaan og oportunidad na makatrabaho, makapangitag trabaho, employment, and other opportunities. And we are happy to see that it's not just technical skills ang atong mahatag sa TESDA kung dili, pati ang language. And at the same time, we are so much grateful for the coordination and the help of the provincial government of Misamis Oriental, for Sir Jerome and the Governor, Governor Juliet Uy. Murag siya mag-inang kapanguso. So we are very happy. I know with the provincial government, dako po ng tahas na mo, DDG, we have a very big challenge ahead, especially with Misamis Oriental being one of the industrial hubs of Region 10. With the special mention ng airport, which is to expansion of the Laguindingan International Airport, which is now under appointees. Si Gov yun mismo ang nangunay. No? This will open up thousands, libo-libo ka mga skilled workers ang kailangan.
And so we are preparing for that. So the governor has been hands-on when it comes to human capital development, and we couldn't be happier that she is taking the lead in empowering our constituents in Misamis Oriental. So thank you very much. Police Brigadier General Christopher Abrahano, Acting Regional Director ng Police Regional Office 10. Primarily, we stated our commitment, at least sa PNP Regional Office, yung commitment ng kapulisan na mapanatiling safe and secure yung environment ng buong probinsya. Ganon din ang ating gobernadora, sinabi rin ng kanyang, binigay din ang kanyang suporta, ang patuloy na suporta niya sa kapulisan. Naiintindihan din kasi ni Gob na hindi pwedeng nag-iisa lang ang kapulisan pagdating sa pagpapatupad ng peace and security. Unang-una, muli, nagpapasalamat kami kay Governor for her warm welcome sa pagbisita namin dito ngayon sa Kapitolyo ng Misamis Oriental, at nagpapasalamat kami in advance doon sa kanyang commitment na suporta doon sa upcoming projects ng Police Regional Office 10. Sa ating mga kababayan na nakatanggap ng lupa sa gobyerno, mahalin natin itong lupang ito. Ito ang nagbibigay sa atin ng magandang pag-asa, ng magandang kinabukasan, lalo na para sa ating mga anak at para sa ating mga apo. Kami ay nagpapasalamat kay Governor Juliet Uy sapagkat sumusuporta yan sa amin. Kaya sinusuportahan din namin siya. Kasi ang gusto ni Governor Juliet Uy is to bring government closer to the people. Gusto niyang ilapit ang pamahalaan sa mga magsasaka. At yan ang priority niya actually. Katulad din ng priority namin, yung food security. Basta you can never go wrong with Governor Juliet Uy. That's one thing for sure. Maasahan natin yan. Ubo sa liderato ni Governor Juliet Uy kung asa ang panaghiusa magsilbing dalan sa kalambuan. Daghang salamat misamisnon at angin ninyo ang uban pang mahinungdanong segments sa sunod nga episodes ning atong programa. Sa ngalan sa tibuok Misamis Oriental Provincial Information Office, subli ako si Jo Antabique ug kini ang Miss News.